Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mayong adlaw kadinyo mga suging gipananaw ilabi na sa mga supporters na kuliha. Kasi yabaga po na imong background music diya. Makahinuktok man sa tabalik 20 ani ba? Kanang mahal kayog pasaw unya. Brato ko yung balit sa baboy. Hatay ba ani oy, mahal pa man sa bugas. Wag yun tayo choice ani, baligya gud nato ning baboy. Kay palit ra pug pasaw. Ay, pastilan. Limang tuig na mong pinasaw ni babuya wala manggihapon ng tubo. Sahay lang ng 1/3 at ito kapalit og pasaw logan na natog bagjang sahay tubli. Nadyo isa ka adlaw antong mitangka ko ng kulungan kay wala nagsumbagay ng mga sigbin. Isti baboy di. Kaning magbuhi kag baboy mura gag alkansya. Kay ug di nimo pasawan. Na, presang sa baa. Walang mapugos yung kag data. Pero akong gibalanse murag lugi pa jud ko ba? Kay kanang mamasaw pa ka. Magwashing pa na ang nahayahay argid ani kanang komprador og baboy. Unsa may angay buhaton ako ani oy? Manang palihog tambagi ko kining apon sulat suliran ninyo.